Base sa talaan sa Department of Social Welfare Services sa Dakbayan sa Cebu nga miubos na ang ihap sa mga bakwit nga naa sa Family Rebuilding Center. Ang uban kanila nakatrabaho na. Nasaran nga sudra sa tulo ka buwan mamahimong mupuyo ang mga bakwit sa Tent City. Jinky Bargio, Suginlimi. Gikan sa kaniadto sa 60 ka pamilya nga nagpuyo ining mga tents dinhi sa Family Rebuilding Center sa SRP, 55 na lang karon kini base sa record nga gihuptan sa DSWS sa syudad. Nasuta nga dunay ubang pamilya nga nakahukom sa pag-ipon sa ilang mga kabanay nga anaa dinhi sa syudad ug tua sa kauluhan, samtang ang uban kanila nakatrabaho na sab dinhi. Gipaybaw ni Dr. Esther Concha ang pangu sa DSWS nga 11 na ang nakatrabaho samtang ugma dunay laing 8 ka bakwit ang ipaubos sa training. Ang nagtrabaho diha I think is 11 na kabuok. Then tomorrow I think dunay mga 8 kabuok na for training sa usa ka massage. Pero they will start receiving more allowance, transportation allowance. Hangtod tulo ka buwan lang mamahimong mupuyo sa Family Rebuilding Center ang mga evacuees, mao nga mas labing maayo matud pa kung makatigom na ang mga apektadong individual aron makauli sa Tacloban. Bisan og ipaybaw sa Secretary sa DSWD nga hangtod Marso na lang ang relief goods, apan ang DSWD Regional Office andam gihapon nga mosuporta sa mga biktima sa katalagman. So, labi na katuna sa vulnerable sectors na yung PWDs, na yung mga senior citizens, na yung mga bata, nga mga pamilya nga dili gid nila kaya na i-engage nato sila og cash for work, o food for work nga mga activities. So kato sila may i-prioritize nato nga i-continue nga tagaan og relief goods. Sa pagkakaroon dunay 196 ka mga individual ang nagpabilin sa Family Rebuilding Center. Jinky Bargio, Miss 5. Tanan nga mga donasyon alang sa Tent City dili kinahanglan nga moagi sa leader sa mga evacuees. Kini ang gipatinaw sa pangu sa Department of Social Welfare Services nga si Dr. Esther Concha. Matud niini nga ang pag-distribute sa mga donasyon alang sa mga evacuees ubos lamang sa supervision sa mga sakop sa DSWS ug Red Cross. Matud ni Concha nga ang tanang evacuees niagi og profiling ug gihatagan og card isip ti mailhan nga kini biktima sa bagyong Yolanda. Ang kanang mga donations actually na ay DSWS o kanang Red Cross nga ga-supervise direct sa mga tao ang distribution. Daghan pa ang ticket alang sa Sinulog Grand Parade nga wa mahalin. Gipatinaw sa mga tigdumala sa dugay silang misugod pagpamaligya sa mga tickets. Samtang ang Devotee City wa pa sab maandam. Gikatakda nga sunod semana ang pagbukas niini. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Hangtod karon daghan pa ang mga tickets alang sa Sinulog Grand Parade nga wa mahalin gikan sa pink, green, yellow ug blue. Matod sa Executive Director sa Sinulog Foundation nga dugay silang namaligya kumpara sa miaging tuig. Dugang niini nga karong semanaha ilang gilauman nga mahurot nagkahali ang mga tickets. Last year was we started early selling tickets. This time because of the new teachers, we have long holidays. Muna nga we started selling last week pa, holiday pag yun season, so papakinipit ang atong selling for tickets. But we're hoping that by this week paano na siya, musaka na siya, padung na sa Grand Parade. Di parayag sa ni Ballesteros nga dili sa makopya ang mga ticket kay gawas na laminated na kini na usab kini code. Gani dunay machine nga ipahimutang kada entrance aron mubasa kung tinuod ba gyud ang mga tickets. Musod nga ticket niya, musod hapon yung number, the same number niya, yan ang nigawas, so dili siya fake niya ticket. Kung crowded kayo siya, namin way also of looking at the ticket. So na kami mga contraseniors which we cannot give you on full details. Nasayran usab nga wala nay nadugang sa kapin 30 ka mga contingents nga moapil sa Sinulog Grand Parade. Samtang ang Devotee City nga moipuyan sa mga dayo nga gusto mosalmo sa Sinulog, di pangandaman pa sa Dakbayan. Apan hangtod karon, wa pa mahingpit ang pagmuntar niini. Everybody has to be prepared for many people. If it's possible, they have to be very strict on take discourse or more discourse. Okay. It might create an overflow of the road
and it will become a problem on police and safety, security. Leslie Caminado Vistillo, News 5. Nauman nga sugod karong Huwebes, daghan ng pulis ug army ang inyong makitaan sa palibot sa dakbayan sa Subo, nunot sa pagsugod sa mga kalihukan sa Sinulog 2014. Kaganina nagtagbo ang kapulisan ug ang Muslim communities alang sa malinawong selebrasyon sa Sinulog. Andrea Patenya, Sugid Limi. Bisan og lahi ang ilang tinuuhan, mipasalig ang Muslim community sa Subo nga motabang sila sa pagsiguro sa kahapsay sa kasaulugan sa Sinulog 2014. Atol sa ilang panagtagbo sa mga sakop sa Police Regional Office 7, gibutyag sa ilang mga leader nga motabang sila sa pagbantay sa mga daotang elemento. Inshallah, lahat ng Muslim, tumulong sa activities of religious agents sa Christian. Pero wala naman na basya na ang Muslim ay tumulong. Kasi pati-pati tayo kung ano man ang mangyari. Pati-pati tayong mananagot sa Panginoon. Yung support nila noon, tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. And sa amin naman na kasulukuyang namumuno dito sa Police Regional Office 7, malaking bagay ito para sa amin. Matod sa hepe sa Regional Intelligence Division, dakog ikatabang ang Muslim community sa ilang intelligence fusion. Hinuon, wa pa sila'y na-monitor ng mga grupo o individual na posibleng muhulga sa seguridad sa selebrasyon. Until now, wala talaga tayong receiving ng mga information or report na related po ng mga threat groups na gustong manggulo right now. But even without that, ang personnel natin dito, ang kapulisan sa 7 ay actively monitoring kung ano man ang meron. Sa abot ng aming makakaya, ibibigay namin para mapanatili natin yung katahimikan dito sa Cebu. Gipahibaw sab ni Police Chief Superintendent Danilo Constantino nga gawa sa kapindos mil ka pulis nga i-deploy gikan sa PRO 7, moabag sab nila ang Central Command nga mo-deploy og gibana-banang 6,000 ka military reservists alang sa crowd control. Ibahin ang ilang mga sakop ngadto sa upat ka sections aron mas mahatagan og focus ang matagdapit sa dakbayan. Magpakatap na silang pulis sa karsada sugod karong Huwebes alang sa Walk for Jesus, lakip na sa may Basilica Minor del Santo Niño alang sa pagsugod sa novena. Tambag ni Constantino sa mga manimbahay. Hopefully, hindi naman nila masamain. Sana wala na magsuot ng mga jewelry. Anyway, ang purpose naman natin talaga is to pay homage to the patron saint. Gipaabot pa sab ni Constantino ang tubag sa ilang uluhang buhatan alang sa pagpatuman og gun ban gikan Enero 9 hangtod 22. Gipahibaw sab niya nga di nila did-an ang mga fraternity sa pagsalmot sa sinulog basta di maghatod og kagubot sa selebrasyon. Andrea Patenya, News 5. O kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Lunes, Inirosay, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya ang giblang kutob sa pagkatog sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tuhod kalabaw pa sa balita, Action!